Yung hapon kanatong tanan. Pwede ipaubos ninyo gamay ang inyong mask, ang bungol, pabilin pagtungtong sa inyong baba. Lingi sa imong tapat, please. Istorya nimo sa imong tapat, maayo kay buhi pa ka. Wala pa mahuman, pamati mo ug maayo. Istorya nimo sa imong tapad, maayo kay buhi pa ka, pero bulahan ka kay naa kay pagtuo sa Ginoo. Go. Istorya sa imong tapad. Bitaw baya? Maayo kay buhi pa kita, pero bulahan kitang tanan kung nagatuo kita sa Ginoo. Amen. Nga atong kinabuhi hangtod karon tungod sa gugma sa Ginoo alang kanatong tanan. No. Imagine tungod sa pandemya, coronavirus, pila na katawo nga namatay sa tibuok kalibutan? 4 million kapin. Pero kita, why apple? How blessed we are. Tungod sa gugma sa Ginoo alang kanatong tanan. Amen. Masipang pakpak para sa Ginoo. Sa pagkatinuod baya, kami dito sa Indonesia, sa west part nga Indonesia, lockdown paghihapon. Ug ang uban parts sa kalibutan na paghihapon ang lockdown. Pero para sa mga tao nga motukang Kristo, ang grasya sa Ginoo alang kanato di gayud ma-lockdown kay kita iyang pinangga niyang anak. Amen. Karon nga naglingkod kamo matud pa ninyo social distancing. Pero para sa mga tao nga nagatuka kaniya, ang Ginoo dili gayud mo distance kanato iyang pinangga nga anak, basta lamang musali kita kaniya, basta lamang musungit kita kaniya sa kinasing-kasing. Amen. Karon nga naglingkod kamong tanan, naay basura sa inyong baba, mask. Aron protektahan ninyo ang atong kaugalingon pinaagi sa mga virus. Di ba? Pero the best nga protector para kanatong tanan, walay lain kundi ang atong buhi nga Dios nga nagpangga ug nagmahal kanatong tanan. Amen. Masipang pakpak paya para sa Ginoo. Unya sa atong ikawalo nga nofena, agig pagpasindungog sa atong mahal nga patron San Nicolas de Tolentino, pakanindot ang inyong tema. Kung sa inyong tema, pakaginasahan nga mupaambit ngato sa uban atong ipadayon sa panabang ni San Nicolas de Tolentino, atong mahal nga patron. Ang pangutana karon unoy klase nga gasa? Karong adlaw bunga nga gasa, grasya sa Ginoo alang kanatong tanan. Amen. Primero, karong adlaw ang atong simbahan sa tibuok kalibutan nagsaulog sa kapistahan sa adlaw na tawhan ni Mama Maria, atong inahan. Grasya pakataos ni Mama Maria, atong gasa bayan. Amo bito nga nindot ka radyo pamalandungan ang atong pag-ampo matak adlaw sa rosaryo, moingon kita, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. How blessed we are nga nayatong inahan nga puno sa grasya. Amo bito nga taytayan sa makadawat kita sa grasya, diha lamang kang Mama Maria. Amo bito nga siya gitawag nato Maria, inahan sa kanunayng panabang. Amen. Amo bito nga pag-abot nako dinhi, first time nakabati ko sa inyong kanta, O Maria, Rayna sa Pilipinas. Mingon ko nga patakara mga Pinoy. Naghuna-huna kamo nga Mama Maria, inyo ra nga inahan, why apel kami Indonesian, kitang tanan, inahan natong tanan. Amen. Bitaw kaya, O Maria, inahan sa kalibutan unta.
Kay kami dito sa Indonesia kadaghan sa among pagdayo kang Mama Maria, wala di ko kadungog nga Mama Maria inahan sa Indonesia. Amen. Ato nga inahan ani. O kung muangkon nato nga si Maria atong inahan, ang kuno usab kita niya nga iyang anak. Kung kita iyang anak, paubanon kay kita niya sa tibuok natong kinabuhi. Kung angkon nato nga si Maria atong inahan, siya usab mo angkon sa ato nga kita iyang pinangga nga anak. Amen. Hidilyn Diaz. Kinsa nga nakaila kang Hidilyn Diaz? Naitesi, nakaila kang Hidilyn Diaz? Nakaila kang Hidilyn Diaz? Kuya din, kalau ini mo na yun. Hidilyn Diaz ba yan, no? Diba? Gold medal, no? Nga nakapahumot sa nasod sa mga Pilipino, apilusap ako ba yan? Pinoy by heart, no? Sumalapas sa kaysayang nga ako na dungog sa pagdawat niya ka ng gold medal. Mingon siya nga tinud nga gold medal, dili kini nga gold medal kundili miraculous medal nga iyang gisulod. Regalo gikan sa iyang kaubanan. Pakanindot paya pamati. Amo bito nga mga once nga angkon nato nga si Mama Maria nga mamahimo atong inahan. Siya usap mo angkon sa ato nga kita iyang anak nga dili gayud niya kita biyaan. Amen. Amo baya ani. And how blessed we are kung pananglitan sa pagrosaryo nato bitaw. Ma-feel nato ang kakusog sa gahom sa pagampo nga atong giampo. Pananglitan mo ingon kita, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ma-feel nato ang kakusog sa gahom sa pagampo nga atong gilitok diha sa atong baba. Ang ato kay magdali-dali man guta. Nalingaw man ko sa akong working student dito sa Barangay San Juan. Gitagana mo sila og rosary, hoping nga mag-ampo na sila matag gabi. Nay kang usa rosaryohan daku, ang usa gamay. Ang usa ka working student mo siya, tagay na lang ako ka nga gamay kay kung dako nako kini dugay mahuman ani. Pero amo ra gihapon actually. Pero mas ganahan siya ako nga gamay kay dali na mahuman. Pero amo ra gihapon baya, di ba? Pero pinaka-importante baya, ang imong kasing-kasing sa pag-ampo ngadto sa Ginoo, pinaagi uban kang Mama Maria. Amen. Primero nga gasa, Mama Maria. Ikaduha nga gasa sa among congregation, SVD, nagsaulog usap kami sa 146 years sa among pagka-congregation. And how blessed we are baya. Karong na tuig, nakaabot kami ang among mga membro sa tibuok kalibutan 5,965 kabuok. Mga pare, mga obispo, mga brother. And kami mga Indonesian, kami sa blessed kami karadyo. Kaya ang tanang membro sa tibuok kalibutan sa mga SVD, pinakadaghan nga membro gikan sa Indonesia. Pero pila ka porsyentos ang mga Katoliko dito sa Indonesia? Only 3%. Pero pinakadaghan nga mga pare sa among congregation, apilusap ang atong mga kaigsoon nga MSC, Redemptorist, pinakadaghan sa tibuok kalibutan gikan sa Indonesia. Masipang pagpagpara namo. Ug ang among pagkamisyonary parehas kang San Nicolas de Tolentino, biyaan namo ang among yutang na tawhan, biyaan namo ang among mga ginikanan, biyaan namo ang among mga kaigsonan aron sa pagsangyaw sa mayong balita sa Ginoo. And dili sayo ng among pagsangyaw sa mayong balita sa Ginoo ba? Dili lunlun kalipay nga among nahiaguman baya? No. Imbes nga kamingaw sa among papa ug mama,
Way apil uya. Dagano sa problema. Pero tinuod ba ya? Problema dili jud mahimulak sa among kinabuhi isip misyonaryo. Kaya ang Ginoo nagtawag kanamo dili siya mo ingon nga kun mosunod kamo kanako walay problema, walay pag-antos dili. Moingon siya mauban ko kaninyo hangtod sa kahangturan. Pero problema naadjud sa ato. Amo bitaw nga ang Ginoo usap nagawag permanente kung gusto ka mosunod kanako. Pasano nimo imong krus. Sunod kanako. O kitang tanan baya mga katawhan sa Ginoo, iampo usap ninyo baya, iampo ninyo kami ang inyong mga kaparian. Kay kami pare tinuturo, huyang usap kami baya, tao usap baya kami. Muabot ang time na ma-feel namo ang kakapoy, kasakit. Ayaw idugang ang among pag-antos, pero iampo ninyo kami baya. Amen. Usahay baya ang mga kaparian kung mauban-uban sa mga lalaki mo ingon kamo bayot siguro aning paria. Di ba? Kung mauban sa mga babae mo ingon kamo chicks boy siguro ining paria. Tinuod dili. Ayaw ko ilara baya. Tinuod baya. Kung mga pare nga mubo kaayo ang iyang wali mo ingon kamo way andam siguro na niya yang wali. Di ba? Kung taas ka radyo mo ingon kamo, kalaay kining waliha. Kung tigulang pare mo yung siya, mamatay unta na siya, kay tigulang naman ni. Kung batanon mo ingon kamo, bata pa man nga pare, unoy diya inyong gusto. Nga unta, pasalamat ninyo ba nga naay pare nga mohalat sa santos nga Eucharistia diya sa altar alang sa kaluwasan natong tanan. Amo bitaw baya iapilo sa ninyo ang inyong pag-ampo para namo baya. Aron kitang tanan isusap-isip sa kakatawan mo padulong mo lawi kita sa Ginoo aron maangkon nato baya kaluwasan dayon. Amo bitaw nga usa ka santos mingon siya kami mga pare naghalad og mga santos nga Eucharistia dito sa altar pero dito sa among likod ang Satanas usap ganahan na siya nga mopatumba namo kay dili siya ganahan nga dawaton namo dulo namo ang mga katawhan nato sa Dios. Amo bitaw baya ang among gikinahanglan ang inyong suporta, ang among gikinahanglan ang inyong pag-ampo. Amen. Pero kung dili ka mag-ampo para namo, sige na lang. Basta kami mag-ampo para ninyo. Amen. Amo bitaw grasya, gasa ang among pagkapare para ninyo, para kanatong tanan. Ikatulong nga gasa, walay lain kundili, San Nicolas de Tolentino, atong mahal nga patron. Atong mahal nga patron San Nicolas de Tolentino gitawag usap nato wonder workers. Kay sumala sa kasaysayan sugod pa sayang pakabata ganahan na siya mubasa og Biblia. Mubasa og Biblia. Pagkagabi nag-ampo siya aron makaila siya sa Ginoo sa kinasing-kasing. Amo bitong sa iyang pagkapare dagan karadyo mga milagro nga iyang gihimo why ang ginuusap na aniya paya. Karon ang atong mga kabataan ba mubasa ba sila Biblia pulong sa Ginoo? Oy mga ginikanan, gitudloan ba ninyo ang inyong mga bata sa pagbasa og Biblia? Ano ilang gibasa? Facebook. Bitaw ba yato? TikTok pagayud. Pero gitagaan ba ninyo special nga pagtagat sa pulong sa Ginoo aron mahiusa kita sa Ginoo aron makatultol kita kun unoy atong buhaton unoy atong likayan para usab sa atong kinabuhi. Kaya nga atong kinabuhi sumala sa gingon gasa lamang usab ang atong kinabuhi.
Amo bito nga sa usa ka awit nga nakanayon, hiram sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako'y tanging handog lamang, ikaw ako, gasa lamang. Kung gasa lamang mamahimo usap kita unta baya, gasa para sa uban, pinaagi sa atong matinud-anon nga kinabuhi, pinaagi sa atong matarong nga kinabuhi, matarong nga mga pulong, matarong mga buhat baya. Amen. Amo bito nga mga tao mingon siya, maayo kunay kwarta sa imong bulsa, pero bulahan ka kung naausap ang Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Amo na ni bayan. San Nicolas de Tolentino, matutusap na sa kasaysayan, grabe ka mapinanggaon sa mga kabus. Usahay ang mga pan dito sa konbento iyang gikuha, tago-tago, aron sa paghatag sa mga kabus. Ug pakanindot pamatiun, ang pan nga iyang gihatag sa mga kabus, giampuan niya una pinaagi kang Mama Maria. Ug sa paghatak niya kanang maong pan, ang mga masakiton dili lamang mabusok, pero apil usap naayo ang ilang mga sakit. Mao kini ang gahom ni San Nicolas de Tolentino. Katapusan, siya usap patron sa mga kalag sa purgatorio. Ganiha before Mass, nakabati man ko sa mga Mass intention, halos tanan para sa mga kalag. Mingon ko sa ako kaugalingon, puno-puno jud na ni katedral, kay daghan mga kalag na atong gihandong kuman. Bitaw pa yun. Pag-ampo sa mga kalag. Ilabi na sa Santos nga Eucharistia. Why? Sa sulod sa Santos nga Eucharistia, ang atong gihalat, gihusan nato sa halat sa atong Ginoong Hesukristo, alang sa kapasayloan sa ilang mga sala, aron maangkon nila ang kaluwasan dayon dito sa gingharian sa langit. Ang atong halat para sa atong mga kaigsonan nga nangamatay, dili totally para nila, kundili mosumbalik usap nganhi kanato. Why? Tungod sa atong pag-ampo, tungod sa atong sakripisyo, tungod sa atong halat, mahilangit sila at ubangan sa Ginoo, mag-ampo sila para kanatong tanan nga nagpabiling buhi pa dinhi sa kalibutan. Amen. So ang atong halat para sa mga kalag, dili 100% para nila lamang, kundili mosumbalik na para kanato. Amen. Pero the best nga atong buhaton, nga naman magpaabot palaing tao nga mag-ampo para kanato after ang atong pakatsugi, mas maradyaw kung samtang ang atong kalak niya pa sa atong lawas, maning kamot kita sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo sa hingpit, aron ug madamlag, maangkon nato ang kaluwasan tayo. Amen. Amo kini nga atong pagkaginasabay sa Ginoo. Gikapoy na mo? Gikapoy na mo? Ako gikapoy na intawon. Pero mag-ampo usap kita sa Ginoo baya, nga atong kinabuhi, mamahimo usap unta, taytayan sa grasya sa Ginoo, ngato sa uban, sugod sa atong kaugalingong family. How blessed you are kung tungod sa pagkamaayo nimo, ang imong banaw mingon siya, ma, pagkamaayo nimo paya. Dili ko masayop pagpili nimo nga ikaw ang akong maasawa. Hello mga asawa. Tingog mga asawa. Hello mga nanay. Nakabati ba mo tingog sa imong bana nga mo ingon siya, ma, I am so blessed. Kay maayo dud ka pagkainahan, maayo dud ka pagkaasawa. Nakabati ma dili, ambot ninyo. Mga bana, nakabati mo sa tingog sa imong asawa nga nagdayeg sa imo pa, pagkamaayo nimo. mo. Mga bana, nakabati mo anang pulong,
hilom-hilom. Nahibalota nga naman hilom sila. Pero challenge na para kanatong tanan nga mahimo kita gasa para sa uban. Musalamin kita sa atong mahal nga patron San Nicolas de Tolentino. Musalamin usab kita sa atong mahal nga inahan Mama Maria na mamahimo kita gasa alang sa uban pinaagi sa atong kinabuhi mismo. Amen. Manindog kitang tanan.